Nadala pa sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City, Davao del Norte si J. Glenn de la Rama kinsa bag-ong nidaog pagkakagawad sa Barangay Sawata, San Isidro, human gipusil sa duha ka mga armado kagahapon sa buntag, Nobyembre 14, sulod sa iyang tindahan. Retired Philippine Army ug negosyante ang biktima. Subay sa report, gisulod sa gunman ang biktima samtang anaa sa tindahan dayon gipusil ug nisibat sakay sa naghulat nga motorsiklo nga mao'y get-away vehicle sa mga suspect. Nakuhaan og hulagway sa CCTV ang mga suspitsado, naka-jacket, naka-pantalon ug nakasulod og blue nga kalo ang gunman samtang naka-short pants, naka-t-shirt ug naka-helmet ang driver sa motorsiklo. Ginasubay na sa kapulisan ang tanang anggulo sa pagpusil patay kang De la Rama aron matumbok ang motibo ug masikop dayon ang mga responsable sa krimen. Niadtong Lunes lang nakapanumpa sa katungdanan isip kagawad sa ilang lugar ang biktima. Hustisya ang singgit sa pamilya sa biktima. Kini na ang ikaduhang kaso sa pagpamusil sa probinsya sa mga bagong nidaog nga mga opisyal sa barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.